Agay! Nahulog na unta ko niya. Ang gipaasa raman ta. Karon ka man rom, kay titi man mingawa karon. Panahon na, init pa jud kayo. Pugutan na lamig nang ka. Ato na ko mga batos dito sa gawas. Kinasa dito. Dala, pagutan dagnang ka. So karon, wa man tay sudan. Ngatkat ng ka. Tara. Natay sudan paniud to nato. So muna atong kuhaon karon guys, so kana. Kana mo itong kuhaon. Agay! Nahulog na unta ko niya. Ang gipaasa raman ta. Agay! Kat lang tagyang kaani guys, sa ulo tayo mahimo. So karon guys, sumuna matagwag ng ka, ato na po ning panitan. Dala. Karon guys, sumuna matagwag ng ka, magkuha na po tag steak para atong gamito pagpalit sa lang karon di ta matagukan. Tusok kay tusok. Karon guys, kita na tag kining gamo atong steak para ipanit atos lang ka, pero karon magatgat ang tagbalik kay naman habog atong kwaon. Sundang ba de? Pero nakakuha naman tayo na putlo sa nato na kay taas naman kayo. Igo ra ta magkuwag sakto ka taas. So kani, igo na ni para sa gamo na to. Mutantos nang ta. So dita matagukan ini panit na to. So karon guys, ato na ni panitan. Basta to da Andre kay para natay kabut nga na ng kahoy nga atong gikuha. Kaya na guys. Kahoy ba Kahoy! So karon ato na yung tusukon. Kaya sa bali, sumita sa tagbato. Bato mga body boys. Bato. Okay. So man perting dako amang kanil, di man nato ni kaya ni. Labay na tayo kita tagaan. Oh. Kani, okay na ni, sakto na ni kita po guys. Ito na ni tusok. Siya mo guys, murag habol-habol yun nato sundang, pero kung ikaw magpasurang-surang ka sa mong uyaba, kani sundangan mo dulot ginis imuha. So karon guys, sumuna man tagpanit sa atong nangka, ato na po ning gutaron. So karon guys, sumuna man tagpanit sa atong karne aw nangka di ay ato na ning gutaron karon. Guys, ato na lang yung bukon. Naanak ko tapos guys. Karon guys, sumana naman ito next naman nga. Ato na po na yung pinagbayan nga. Igo, nagkatagko. Okay, para yun ikaw. So karon, naman naman tagutan. Ato na po na hugasan o gutro para malimpyo. So karon guys, mga kamanrom, umana man og ready ang mga utanon, kita yung luto. Sugang, please. Kahoy. Lukay. Later. Karon,
Maghaling ta. Karon kay Mingsiga naman. Atong pasigaw ko kusog. Karon guys, Mingsiga naman. Kaldero. Doon na. Very good. Magtagad na lang taog. Ilang ka minutes. Para mag... A few minutes later. So karon guys, ato na yung tanawon, gumok na ba? Gahi naman. Gahi pa gahi. Ato na yung tanawon. Taod-taod. Ano na yung ukyon? O gahi na ba o lumok? Luwag! Yung gahi pa man, bigla to kasin. Ano magtimpla o? Padol, padol! Kita na! Ito na kay maparat. Translate! Ako, kayon! Padol, padol! Yan kalami among karning nangka. Ibasoy na mo kay... Itusan! Salamat si Kapitan Kukoy karon kay duty man sa barangay. At natay ko Kapitan Kukoy nalamay dito sa mga batos. Sanay din mo para dito to palawas. Karon guys, ato ning iyabo kay humok naman. Okay. Padol. Ano to yabo? Doon kay mana magyabo ang tubig at aning ibalik dayon utang ito niya itong pangpahamis ug naong pagpagwapo ano siya sama sa kaputi sa kabidyo gwapo kayo. Sunod. Kini. Paag manok. Amis o kaugmaon. Sunod. Kini. Okay. Kini siya kani. Kapal ni sa mga marites. Turot ni kay pala. Kagwapo man nagsabot sa tutok pa. Kuman. Atong gayon. Duwag. A few minutes later.